Ang daang kasabutan. Genesis chapter 8. Wala ihikalimti sa Dios si Noe ug ang tanang ihalas nga mga mananap ug ang mga kayupan nga uban kaniya dito sa arka. Nagpahuros ang Dios og hangin ug misugod paghubas ang tubig. Gitakpan ang mga tubod sa kahiladman sa yuta, ingon man ang mga bintana sa langit. Busa niundang ang ulan, ug mipadayon paghubas ang tubig. Misugod kini paghubas tapos sa 150 ka adlaw. Unya sa ika-17 nga adlaw sa ika-7 bulan, nahitungtong ang arka sa bukid sa Ararat. Nagpadayon paghubas ang tubig ug sa unang adlaw sa ika-10 nga bulan, nakita na ang mga tumoy sa kabukiran. Tapos sa 40 ka adlaw, giablihan ni Noe ang bintana sa arka o gibuhian niya ang usa ka uwak. Wala kini mobalik apan naglupad-lupad kini hangtod nga mihubas ang tubig. Unya, gibuhian ni Noe ang usa ka salampati aron pagsusi kung mihubas na ba ang tubig. Apan may gisanapan pa man sa tubig ang yuta. Walay hikaplagan nga katugdunan ang salampati ug mibalik kini sa arka. Busa gipagawas ni Noe ang iyang kamot sa arka ug gikuha ang salampati. Naghulat siya laing 7 ka adlaw ug gibuhian niya pag-usab ang salampati. Sa pagka-kilom-kilom na, mibalik kini kaniya nga nagtangag og lunhang dahon sa kahoyng olibo. Sa ingon ni ana, nasayra ni Noe nga mihubas na gayud ang tubig. Unya, naghulat pagayud si Noe og laing 7 ka adlaw ug gibuhian na usab niya ang salampati ug wala na kini mobalik. Sa 601 na ang panuigi ni Noe, sa unang adlaw sa unang bulan, mihubas na gayud ang sahingpit ang tubig. Human niya makuha ang tabon sa arka, milantaw si Noe ug nakita niya nga ugana ang yuta. Sa ika-27 nga adlaw, sa ikaduhang bulan, namala na gayud ang yuta. Unya ang Dios miingon kang Noe, kawas na sa arka, uban sa imong asawa o mga anak o sa ilang mga asawa. Pagulaa usab ang tanang mananap, ang mga langgam, mga kayupan o ang tanang gagmayng mananap, aron mo sanay sila sa tibuok kalibutan. Busa mikawas si Noe uban sa iyang asawa ug mga anak ug sa ilang mga asawa. Sumala sa ilang matang sa tanang ihalas nga mananap nga kahayupan nga langgam o gagmayng mga nanap nang gawas usab sa arka. Si Noe nagbuhat og halaran alang sa Ginoo ug mikuha siya usa ka matang sa hinlo nga mga mananap nga og mga langgam ug gisunog niya kini ingon nga halad. Sa nagpanimahuan sa Ginoo ang kahumot niini, miingon siya sa iyang kaugalingon, dili ko nagayod tungluhon ang yuta tungod sa gibuhat sa tawo. Nasayod ako nga sukad pa sa iyang pagkabatan-on, daotan na ang iyang hununa. Dili ko nagayod laglagon ang tanang binuhat nga buhi sama sa akong gibuhat. Samtang ania pa ang kalibutan, dili gayod matapos ang panahon sa tingtanom ug ang panahon sa ting-ani, ang tingtugnaw ug ang ting-init, ang tinghulaw ug ang ting-ulan, ang adlaw ang gabii.